Ma'am, mga pila na kabulan na wala trabaho rin tulay, ma'am. Dugay na rin na kayo. Wala pa tuig, ma'am. Walay budget. Mao kini ang rason nganong hangtod karong mga panahona nahimong problema sa tanang motorista ug naperwisyo na ang tanang moagi sa Tuganay Bridge nga nahimutang sa boundary sa lungsod sa Carmen ug lungsod sa Baraulio Duhali, Davao del Norte. Aksyon na ninyo dayon. Butang nga nakapasuko kang Davao del Norte Governor Edwin Hubahib kay sobra usa ka oras nimo labangon ang 30 metros nga tulay kay gisirado ang katunga nini ug kaning maong tulay nahimutang sa National Highway. Ug labaw sa tanan, walay personahe nga nagbantay aron makontrol ang dagan sa mga sakyanan, hinungdan nga mag-ilog kini aron lang makaunaw og agi ulabang sa nahisgutang dalan. Dili na bago ang bangga ug mga aksidente sa kalsada sa nahisgutang lugar. Kung atong tan-awon sa record sa DPWH, nasugdan ang tulay na atong tuig 2020 ug nagamit na ang pondo sa first phase niini. Sa akong pagkahinabi kang Dean Ortiz, ang spokesperson sa Department of Public Works and Highways niadtong Abril tuig 2021, mao kini ang iyang pahayag. So we included that in the 2022 budget proposal, yet wala inigawas na funds for the bridge. Due to the non-inclusion of funds for fiscal year 2022, the office proposed for an amendment of the of the fiscal year 2022 NEP. The same manner by which katong gibuhat nato sa katong Panabo Circumferential. Mapan, matugod sa usa ka residente, ang first phase usa lang ka poste. Among nakita ang sitwasyon sa tulay tungod kay nakatiwangwang ang usa ka bahin niini ug among gisulod unsa ang nagpaluyo sa gibutang nga tabel. Nalabian usab ni Governor Edwin Hubahib ang maong karsada ug miangal kini kay iyang gibati ang gibati sa tanang motorista. Manawagan ko sa Department of Public Works and Highways, District Office o ang Regional Office. Gikinahanglan, aksyon na ninyo dayon. Dapat inyong ipahibalo sa katawan unsay tinuod aning sitwasyon aning maong tulay. Og dapat usab si Congressman Alan Duhali iyahang tubagon ang tanang yango sa katawan kabahin aning problema aning maong tulay sa Tuganay. Matud sa mga residente, dugay nang giabandona ang proyekto ug wala na gani sila kabalo ngano ug kanus usab kini tiwason. Tungod niini, dunay panawagan ang gobernador sa Davao del Norte. Kung pundo ang problema, dapat mauning inyuhang pangitaan og paagi karon kay karong panahon na maupay submission sa tanang budget for 2023. Dapat ma-priority ang pundo aning maong tulay para kining maong tulay mahimong mahuman na sa tuig 2023 to 2024. Kung walay pondo, pangitaig diskarte unsaon ninyo ni nga dili ni mag-cause ang traffic dinhi sa tulay sa Tuganay. Kung atong tanawon, dunay mahimo ang Department of Public Works and Highways aron mahupay ang kapungot ug kasuko sa katawhan samtang naglabang sa Tuganay Bridge. So, mao ni ang first phase kuno sa Tuganay Bridge project. Ang original budget is 270 million. Nahurot na kuno ang 77 million. O karong tuiga wala kini pondo. Matod sa DPWH walay pondo. Niya tumilabay ang eleksyon. Giangko ni Congressman Alan Duhali nga iya kining proyekto nang hinaut ang katawan sa Davao del Norte ug tanang motorista nga moagi na yung Tuganay Bridge nga dili magpapil nga kini usa ka politikal nga saan. Kung wala may kwarta, pangitaig pagi nga dili maperwisyo ang katawan nga moagi sa inyong proyekto. Sa DPWH, you should be man enough to put signage. Pila na pagbutang, kining proyekto wala mahuman, kalay kwarta ug walay kakuhaan. Ang pangutana, kanu usab pangitaan og pagi nga dili na maperwisyo ang mga motorista kay basin baya ang Tuganay Bridge mamahimong bridge over troubled political water. Edith Kadoayan, News 10 Philippines. Stay safe!